Atubangan mismo sa City Hall sa Samal Island, gipang plastar na ang nakumpiska nga mga bora-bora nga tambotso sa motorsiklo ug improvised cannon kun lantaka ug dayon gipaligsan kini sa pison nga gisaksihan mismo sa mga opisyal ug empleyado sa LGU. 149 ka mga modified mufflers ug 10 ka lantaka ang gipang pisat karong adlaw Enero 2. Gisiguro nga dili na magamit pag-usab, ginaplastar o ginabalik-balikan sa pison. Sa Midsayap, Cotabato Province, wala makaporma ang mga rider sa pagsaba-saba sa pagsugat sa bag-ong tuig kay ginaatangan sa mga pulis ang kadalanan ug naasay nagapatrolya aron pangkumpiskahon ang mga modified mufflers nga motorsiklo. Ang anti-bora-bora operation sa kapulisan sa Midsayap subay sa mando ni Mayor Rolly Sacdalan kinisubay usab sa lokal nga ordinansa sa munisipalidad nga nagbawal sa mga bora-bora nga tambotso kay alingog-ngog ug makadisturbo sa mga senior citizen. 32 ka mga motorsiklo ang nakumpiska sa dispera sa bag-ong tuig nga gipang-impound sa Midsayap Municipal Police Station.